Naatay mga batasan bay na miski bati, murag okay na siya kay ginabuhat maguna to everyday. Routine na lang gani, murag dili na lang siya sayop. Mao na usahay, maglibog ka, ngano dili man sila ganahan ako? Usa may gibuhat na sala. Kanang feeling mo perfect kay ka pero di sila ganahan nimo. Now ayo ka bala ka bay kay one way or another kitang tanan na guilty ani mga butanga. Now here are the things that make us less attractive. Number 1, pretending to know it all. Kani siya na treat by bati gini sa tan-aw sa ubang tao. Kanang feel gani mo swituha ning tawhana oy, kabalo man siya tanan. Nya labi na og di tinuod pataka lang hagyawit ba. Magpretend ka nakabalo ka. Lisod na ana bay kay ma-branded ka as a know it all in a negative way. People will dislike you. Number 2, too clingy. Okay ra man ang clingy tabay, na mga tao ng mga paraygo no. Pero pag masubraan na gani, di na ganahan ng mga tao ni mo ana. For example, na kay uyab, kita pa mo 5 minutes ago, sige na tawag, sig pangulit. Naganahan nga makikita og balik. Kana may siya example sa sobraan ka clingy. All of us, miski unsa na relationship, need you tag time sa atong self og need you tag space sa ubang tao. Miski close friend ba na or partner pa na nimo. Number 3, emotional suppression. Now, ato ni batasan as Filipino bay na grabe kayo ka maulawon, grabe kay ka shy. Kanang naalang sa kilid ba, dili mo tingog. Now, kasabot man dyan ko ana, kayong uban sa ato introvert man good. But, ato ibutang sa lugar. In all honesty, need you ta ka mao mo socialize para ganahan ang tao sa ato Labi na kung uyab imong ipangita. Dapat kabalo jud kag basic skills unsa ang pagstorya sa mga tao. Usahay man good, baka feel sila na di sila ganahan nimo. Or ang worse, feel nila boring kayo ka. So, practice your social skills and say what you feel. Mas tadihan na magina siya bay. So, subscribe on my channel, tuluan ti ka how to talk to people. Number 4, too jealous. Sa akong gidiscuss about toxic relationship, akong gidiscuss na to about jealousy. Cute ra man na magselos tagamay once in a while, pero pag masubraan na gani, tsaka na siya. Usa na siya sa top reasons nganong di ganahan ang tao sa imuha o usa sa rason nganong maguba ang relationship. Number 5, being toxic. Na ako'y separate video about toxic relationship, check it out later na lang. But mao gina siya ang mga reasons nganong di ganahan ang tao sa imuha. For example, sa puton ka na tao. Unya kung kinsa imong matubang, imong bang uyab, imong friend, imong buthan sa imong kasapot o sa imong frustration, toxic kay na siya na trait by. Again, halos kita tanan naka-experience ana na batasan or kita mismo ang nibuhat. So likay lang siya bay. Basin mahimo na siyang habit ba? Mahimo na siyang trait. People will dislike you. Number 6, arrogant. Hate kay sa Pinoy ang hambugiro, labi na ang mga Bisaya. Mao na sa barkada, pag naay mo simang na hambugiro, kick out na yun. Automatic ma-hate jud ka. Okay ra ng proud tabay, na may difference good ang proud o being boastful. So ayaw lang pasobra para dili ka ma-hate. Usahay bay, di kita kabantay na bati na tagbatasan. So look in the mirror, check yourself if ginabuhat ni nimo. Basin mao nang rason nganong way ganahan sa imuha. Good luck friend, thank you sa imong time. Once again, I'm Dong Pons, this is Choi Tabay. Where you I will be